ang inyong amahan nahibalo na daan sa inyong gikinahanglan. Maigsuon, daghan na kayong instances no sa ako kinabuhi nga tinuod gyud ni no. And siguro one of the recent nga events nga ako i-share kaninyo was during the Christmas time no, December, wherein ako nanginahanglan gyud ko og kanang istola no, kaning istola nga ako gihunahuna gyud ang ako gikinahanglan ang puti nga istola no. And you know what, I was planning already to buy diha sa after sa Pasko. Naingon ko nga magpalit ko og istola kay ako kinahanglan puti og kanisiya vestment gihapon para magamit nako sa mga barangay. But to my surprise no, before pa nag-January, during Christmas no, na ay nihatag kanako og kanisiya puti og istola gihapon nga puti no. And gikan ni siya sa mga madre dito sa monasteryo sa amo gimisahan. So I was so shocked nga nakaingon gid ko no, mao maning ako gikinahanglan karon, mao maning ako giplanuhan pagpalit karon puti nga istola ug puti nga chasuble. So you know what, nakaingon gid ko, grabe ang Dios no. Ang Dios kung imo gid na panginahanglan, bisan pa no, maunahan pa ka sa imong plano, because God is too gracious, God is too good kanatong tanan. Maigsuon ko diha kang Kristo, usa pa kita no, magampo ngadto sa Dios. He already knows our frustrations, our doubts, our fears, our needs, our wants, all the things nga naa sa atong hunahuna. Sanglit, wala tay ikatago sa atong Ginoong Dios. Wala kita ikatago kaniya no, bisan unsa pa na kagamay nga hunahuna nga naa sa imo no, God knows everything about us. God knows everything about you no. Bisan nga ni sa kasulatan no, sa Biblia niingon, even the number of hairs nga naa sa atua, God knows about it no. So sanglit, maigsuon ko diha kang Kristo, si Jesus nagtudlo kanato karon no, gitudloan kita sa usa ka importante nga pag-ampo para kanato no. This is what we call the Lord's Prayer no, the Lord's Prayer. So if there is a perfect prayer nga angay nato ampuon mga igsuon, this is it no, ang pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesukristo no. The Lord's Prayer kaning amahan namo, mauna siya ang usa sa mga perpekto nga pag-ampo nga ngay nato ampo kadto sa Dios. Why? Because this prayer nga gitudlo kanato ni Jesus contains no all the elements no nga gikinahanglan sa usa nga pag-ampo. Kay mga tao usahay kung ang ato pagtan-aw sa pag-ampo is kanang kuan na lang, permi na lang pangayo, permi na lang paghangyo sa Dios, permi na lang pagpatabang sa Dios, usahay mga limot na kita sa pagpasalamat, sa pagdayag ug paghatag ug pagdayaw ngadto sa Dios, sa pangayog pasaylo gikan sa Dios, sa paghangyo kaniya nga mapahilayo kita sa tanang daotan. Sanglit karon mga igsoon ko diha kang Kristo, hinaot no, nga bisan sa matag adlaw no, matag adlaw we recite this prayer no, bisan sa ato pagmata or usa ta matog, hinaot nga ato ni siya ampuon nga pag-ampo nga gitudlo kanato ni Jesus. But then always remember mga igsuon nga giingon niya kanato is that usa ta mag-ampo no with our lips, kinahanglan ready gyud anay ang ato kasing-kasing. Kinahanglan that we are spiritually disposed diya sa atong pag-ampo. Walay gamit if we will just be praying by our lips, muratag mga langgam ni ana no, who mimic no, mimic the words nga giingon sa tao. So kinahanglan usa ta magpagawas og pulong gikan sa ato baba. We should first examine our conscience, examine ourselves, our heart, our intentions diha sa ato internal disposition. Kinahanglan anay ato andamon ang ato kaugalingon, ang sulod no, our interior nga aspect sa ato kinabuhi usa kita
pagawas niini diha sa ato external nga pag-ampo, no? Maigsuon ko diha kang Kristo karon nga gitudloan kita niining pag-ampo sa atong Ginoong Hesukristo, hinaot, no? Nga daghan tay nakatunan din hiniini og hinaot nga ato gyud ni puy-an, ato gyud ni isulod diha sa atong tagsa-tagsang kasing-kasing. Amen.